Barabbas speaks of deception, lies. Kabalo mo guys, kita, no, ay mag-deny dira. Kasi mas pilino to ang atik kaysa tama. Ganun man, ganahan magutag atik, ganun man, kay di mag-gusto rin tinuod, tama ba? Huwag mas atik at tinuod, no? Dili ta gusto i-correct, dili ta gusto i-rebuke, mahadlok ta tungod kay di ta gusto makabalo sa tinuod nga estado sa atong kinabuhi. Amen. Yung hilak-hilak. Grabe siya mistorya. Ayaw na lagi. Kabalok na nga dili. Dili lagi na pwede si Muha. Ayaw lagi sig make up o baga. Kahit kay mura nagtupuan. Mura halimaw. Tama na lagi sige gupit si mong kilay. Gawa na kay kilay. Gwapa ko. Buutan. Pagtarong ba, gwapa ba ko? Tas buhok. Uy, friend, buutan ba ko? Oh. Kung di makatubag, ha? Bisun mo gumistorya, friend, nga buutan ka, kaya di mo ka buutan. No, pasok ko din taong. Uy, friend, maka-hurt ka. Maka-hurt ka. Lain, di na ta friend. No, nga na, tanga naman kay dili ta musugot nga istoryahan tag tinuod. Mas piliyon na to ang deception, mas piliyon na tong atik, mas piliyon na to ang bakak, mas piliyon na to nga natiko na tagtama. Correct, rebuke, i-disciple. Kapatid dili say, mo na bitong ingon ni Lord, go and make. Wala ningon si Lord nga go win souls lang. Ang ingon ni Lord, go win souls and make disciples. Pag may tag-disciples ka ni, meaning discipline. Kailangan tayo disiplina. Nga naman, kay kita nga mga taway disiplina. Disorder atong life. Tungod kay natao ta sa kalibutan nga disorder ang sistema. Amen.